mo diyan, no? Akong usbon, may gabi na itong tanan. Ako na kong kalipay nga nakabalik na ko diri o buwali sa yung lugar. 27 years ago. Mga nga simbahan nga misigin ako suroy, no? Edad ako 22, 23. Sa nagasugod ko sa pioneering work na ko dito sa Santander o sa Sambuan, wala pa simbahan. Nag-rent na ko balay. Every weekend, ano ko diri mabisita sa inyong kanagitawag nga church diri. Sa ito, Pulo Temple mo to na? Pulo Christian Temple niya. Ang mga kaedad na ko nga mga young people, nangadato na ng uban nga backslide na siguro. Kaya namdaman ako sa una si Sister Midi, no? Kusugi mo kanta. Palos Banos Mig, Fellowship, Sambuan. Niya, ari na po diri sa Alcantara. O, ito panahon na si Pastor Asida, pata pa yun tayo. Pastor Asida niya. Ito pala pa kanyang ginawa, praise the Lord. Kinsay nalipayon nga niya ning kagabion, mingon amen. Karong tangadlaw, karong gabion na adula sa atong subject nga the importance of follow-up. Pero before ta mutikang sa atong hisgutan sa atong discipleship about follow-up, kinahanglan nga atong hisgutan mga higala nganong importante nga magpagamit kita sa Ginoo usa, no? O nganong importante nga atong hisgutan nga mapukaw usa ta sa di pa ta mo lakaw ngadto sa pagpanangyaw. Kay mura ni tag sundalo mga kaigsunan o mura tag usa ka sibilyan gitigaag hinagiban o armas unya giingnan din nga sa iyang amo nga sulong sa panggubatan nga wa magkaagi og unsaon paggamit ang hinagiban unya di preparado sa gubat. Amen mga igsoon. Ang atong ginabuhi usa ni kag gubat mga igsoon ug mga higala, but ako sang gi-recognize akong anak kanang Amerikano buhok niya. Unya akong mga worship team na ko sa Sambuan, actually daghan ning worship team panuban ng largaman. So karon murag wagi na puyog namo karon gabi una naasad mi youth jam dito sa Oslo. So uban na mo usa sa among gitarista wala dinhi. But pinaka-importante na kaigsunan nga niya kauban nato ang Ginoo mga higala. Amen. So importante nga pinaka-taas nato nga kauban sa atong taliwala walay lain ang atong Dios nga labing gamahanan. Napalapakan sa Ginoong Jesucristo mga kaigsunan. Kay bisan pag unsa kasikat sa atong bisita sa atong balay sa atong lungsod, ang uban nagtapo kay BBM, di ba? Ang uban nagtapo kay Lini, ang uban nagtapo kay Manny Pacman, ang uban nagtapok sa uban nga mga politiko. Apan ning gabi una mga kaigsunan nagkahiusa nagtapok ta sa tumong tuyo pagpasidungog lamang sa tong halangdon ug buhi nga Dios. Ato pala pa kanang Ginoo. I can prove to you this evening mga higala kung unsa gyud kagamhanan ng Dios kung maunay mo gamit kanato kung andam puntang magpagamit sa atong manunubos. Kasi andam magpagamit sa Ginoo ningon amen. Kung ikaw usa ka plato mga higala sa usa ka panimalay wa kay gamit diha sa usa ka panimalay madugay buhaton lang kang lalugan sa iro ug sa iring. Ay gigamit gihapon lalugan sa iro ug sa iring, no? Kung usa ka importanteng butang dili magamit sa usa ka panimalay mga kaigsunan, kada sigurong butanga walay bili ug minus ang iyang kalidad. Amin mga kaigsunan. Kasagaran nga atong gamiton sa atong panimalay, labi na dunay bisita, makahinumdum ko sa kong lulog-lula. Og naa gani bisita, manggawas ang mga plato nga hilabihang sinawa. No? Pero kung ang kita na gani mo gamit mga kaigsunan, ako mahinumduman sa usa ka plato, kutsara, nakahinumdum ko sa kong mamagpapaw akong apuhan, ang gamiton katong sartin. May nagsartin na mga kaigsunan nga wa kaya ang kilid, no? Gitaya pag yung kilid, nabuslot pag yung napil sa kilid-kilid, nangatangtang tong putik, no? Pero kung bilihon gani kayo bisita sa lantaw sa akong mga mahal sa kinabuhi, manggawas to mga pandihado nga bildo, mga plato, baso nga
nanimbahong agupop diha gibutang separador sa dugay ng panahon. Ganahan mo mga kaigsunan magamit lamang sa Ginoo kung panahon nga kasi tawagan na ang uban magamit lamang na ubang Kristohanon magamit lamang mga kaigsunan mura ba emergency season ra ba no? Ubang Kristohanon kinabuhi season magpagamit karon sa Ginoo sunod ugma dili na pod no? Sa buwan pa na laob-laob. Apan gusto ang Dios mga igsoon mga higala nga ang matag-usadya nato bilang isang mga Kristiyano maggamit sa bisag unsang panahon. Ato palapakan ng Dios mga kaigsuonan. Nag-start ko sa akong ministry edad nako mga higala 20, no? Magsangyaw ko sa mga boss, magsangyaw ko sa mga iskina, dias Colon, dias Minglanilla, sa Naga, Pingus Uling, Pingus Lutupan, mga barangay, mga igsoon nga nako'y mga kahila, akong magtuon, magsakay ko jeep, Minglanilla, to Tabunok, to Cebu City, magsangyaw ko. Unya, iskila ko sa Abiliana Trade School, mga igsunan, magdala ko mga pasahod, ipanghatag na ko sa mga estudyante, sa mga maestra, edad na ko 19 to 20. Tapukan ko sa mga estudyante, hunya, tapukan sa mga maestra, unsa na yung gitapukan diha, naay ng hatag, pasahon sa Ginoo, mutindog ko sa flagpole sa may Abiliana ba, may diha sa may Jones, sa eskwelahan, magwali ko sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ako nakaplagay mga kaigsunan nga sa diha-dihay na bisag unsa patak ka ultimo at tubangan sa katilingban ug asang dapita kung andam ang magpagamit sa Ginoo gamiton kita bisang pag-upatay grado ng kaigsunan. Amen? Daghang bita mga graduhan mo may kabuot, no? Daghang mga graduhan dagkog mga edukasyon wa may mga buot mga kaigsunan, mga tulisan kay dagko, no? Mga politiko, grado, abogado, aban tulisan po ng uban. May panin mga way grado, mga igsunan, nagpagamit sa Ginoo panahon o dili panahon, kung gigamit sa Ginoo walay grado sa unang panahon, labi lang epektibo kayo kung may dagko ang grado kay ma-reach out po dato ang mga graduhan, mga higala. Amin mga kaigsunan, sa eskwelahan man, kung mag-uuma ka, at tos isig ka mag-uuma, kung mananagat ka, ato sa isig ka mananagat, kung driver ka, ato sa mga driver. Gamiton tas Ginoo mga kaigsunan, di kay gamiton lamang ta sa kanang ganagana ba? Murag nagplato laging gibutang diya, so gamiton lang na fista. Doon ay paagi mga kaigsunan ako nabantayan sa Biblia nga mga butang, dili paagi ko ni mga butang na gusto sa Dios para sa atong Kristohanong kinabuhi. Andam na bata mga higala? Akong usbo na, ganahan ta nga mawala tas kalibutan, wala tay gamit samtang buhi pa ta. Di ta ganahan. Wala na ba tayo laing kinabuhi, humaning kinabuhi wala tayo minang kaigsunan, wala na tayo laing pang kinabuhi ni kalibutan na. Gawas kung mabawi, tas Ginoos langit ka na, langit naman kita, at wala pa ka na Ginoo, amen? Pero samtang nga tas kalibutan, wala na ta, pagkauma, di naman ang balik sa kalibutan. Kung kinsa mag-una na to, simba ko, pumupas magaraan. Simba ko taon. Musugod sa dili, moabot na panahon bawion tas Ginoo. Unya kung tuanan tas gingharian sa Dios, kung oras na gid nato, malag musugod ang Dios nga Lord, pauli sa kusmo abi kay magpagamit ko nimo. Inong gas Ginoo, it's too late. Mga kaigsunan, dunay mga butang nga gusto sa Dios nga hitabo sa atong kinabuhi. Number 1, gusto ang Dios, God wants you to be happy and strong. Ito pala pa ka ng ginanaikson. Really ha? Ang gusto ko happy ka? So una, ang kampanya. Gusto ang Diyos nga malipayon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Amen? Di lang kay malipayon, gusto ang Diyos nga ligoon po ta. Lingay imong tupad, basig gumugot. No? Kay gusto ang Diyos nga magmalipayon ta, o kung nga ligon sa hello, amen? Kanawa mga politiko ron, hilas kig mga naong. Live ta? Wala makadungog ni mga politiko sa akong wali ron, mga politikong Kristohanon. No? Mupahiyo nga magpadulong eleksyon. Pero ang mga Kristohanon, bisag walay eleksyon, malipayon. Ato pala pa ka ng ginawa eleksyon.
Di sa gibugal-bugalan, di sa gidaot, giingnan pa mi sa Catholic Faith Defender, kadibati na mo sa among group chat go debate ba Katoliko versus pastor. Ang mga born again ko, ang mga simbahan, murag Budigas Kopras, kung nga Budigas Kopras. Inyong simbahan, murag po, simbahas mga abat, kaya kung pa nila kung hidaan o magabi, doon ako ni magtaguktok, magabi, magpululog ka din na. Maling amo Kopras man, amin mga igsoon. No? Bugal-bugalan ta, bisa magdauton ta mga kaigsunan, nga atong simbahan, murag Budigas Kopras. Kaya mga abang namang tagbalay, buhatog simbahan na pinagula pati property. Amen? Pero ligon o malipayon. Amen? Kaya silang mga politician, di hinuntanan ng kaigsunan, mupahiyo mo na magpanahog election. Haring lungsod. Humas election, kami ni Hari, kami magkalulupoy. Mga igsoon ng mga higala, gusto sa Dios nga malipayon ta kanunay, o ligon. Kaya nung doon gusto din San Pablo, rejoice in the Lord always. Gusto si Kristo, gusto ang Diyos nga malipayon ta kanunay. May kwarta, may daghang kwarta, gamay kwarta, amen? Bugal-bugalan, daog-daogon ta, ato lang pahiyuman kini. Kay pumpas sa sinultihan sa uban, madala raman nag-smile, pastor, basta di lang ta sagpaon. No? Mga kaigsunan, gusto ang Diyos nga malipayon ta. Tapda yung tapad din. Ay na sige gimugod-mugod ha. Ay, gusto ang Diyos malipayon. Listen, nga naman. Listen ha. Anak punta sa hari. Amen? Hindi lagaw na to. Bugal-bugalan ta, kada nangyaw ta. May man ito pa nangyaw, kay para langit mo ni. Ito wala pa ka nang ginong mga igsoon. May man ito magsangyaw, maglakaw sa dalang, ginong para langit man. Kaya sumapa sa Biblia, Matthew 7:13, nga may mga dalan nga masigpit, may dalan nga masigpit padulong sa gingharian sa langit. Apan ang dalang halapad, padulong sa kalaglagan, gisubay sa kadaghanan. Sigpit usay, atong naong mo, mukulisaw mo itong naong usay, kaya mga problema, pero sagdi lang. Bisag din problema, padayon na nagyapon ta. Bisag kapoy, padayon na nagyapon ta. Musugod po sa dili, kakapoy, isgutan. Ako may tingkapuyan ako sa akong pagpangalagad sa Ginoo sa una. Wala ko'y bisikleta, wala ko'y sakyanan, wala ko'y motor, lagaw lamang kaigsunan, wala kay membro, wala bisag usap. Ako bisag hingnan yung pastor, ko salamat di ka. Ni started Bulwato sa Alcantara, may simbahan pang daan, bisag karaan ng simbahan, may mga members pang daan, may mga init-init, tunay bugnaw-bugnaw, napiwan, bugnaw pa simod sitoy, kasi uban, init-init, no? Ara na lang, kainit-init, murag katong tinughong ba, nga init-init, no? May na lang, isa wag yun ang init. Ako wag yun. Pero malipayon yung nagsangyaw. Amin mga igsoon naman, kahibalo mo kung kasi kasubo na ko. Hibalo mo kasi katawag ninyo, di man pastor, ang Ginoo man. Dapat ang malipay, nga Lord. Nga nung nag-among simbahan, murag Budigas Kopras. Ang among pulianan sa langit, lungsay bulawan man. Ito pala pa ka na Ginoo mga igsoon. Amen. Nga nung may pobre sa butang material, basta malipayon lang, ano man, namatay Diyos, nagtawag na to. Ang nagtawag na to, tag-iyamas na ng butang. Ang gatawag ni mo, gatawag na ko, gapili ni mo, gapili na ko, tag-iyas langit ug sayuda, ato pala pa ka ng Ginoo. Kanang mga dato, karon mga dato naman sa silang abilidad, mga dato na sila tungod sa ilang mga ka-bright manikas, ka-bright mangurap, no? Ang uban, mga dato gyud sa tungod sa ilang lantip na pangunahuna, mga gifted sila. Kabaw magnegosyo, ng eskwela tarong, ang problema lang nila, walay Kristo sa kinabuhi. Amin mga kaigsunan. Ang problema lang nila, dili si Kristo may sentro sa ilang kinabuhi. Mga higala, malipayon o kusgan. Tanawa ko sa gisulat sa Biblia. Kinilibro ng Propeta Isaiah, ambot na script pa ni Pastor John Ray. No? Ang Dios muhatag o grasya, hatagan niya gahom ang mga huyang. Mga huyang. Tigaan niya gahom ang mga mahuyang. Una daghang mga mahuyang nakaroon na Kristohanon. Ito pala pa ka ng Ginoo. Daghang mga bakla ang nahimong Kristohanon. Daghang mga bayot nga nahimong Kristohanon. Nga naman, hatagan niya kusog ang mga huyang. Ang buti pasabot po na ang mga igsunan, kadtong doon mga problema, nakabsan sa kadasig, nakabsan o umuwi tungod sa mga kasakit ilang nagyan. Ang Diyos anda muhatag mga kaigsunan kay gusto siyang magmalipayon ka. Amen?
May mga taron sa itong panahon, laban na sa Bataan, ka na trending karon, no? Mayor sa Bataan, reklamo kay isig ka politiko nila kontra partido na malit og mga boto kay igsunan. Wa man siya pamalit, mga reklamo lang mo siya, kaya mo si kwarta. Mga kaigsunan, grabe ang Diyos, muhatag siya, walay bayad. Amen? Pero karong eleksyon, ang inyong boto, pabayaran ninyo, kaluluoy kayo mo, kabangas Ginoo. Dawatan na ninyo, basta ang naghatag, moro po na inyong butaran. Pero dawato ninyo na nga, di niya mo yung kasing-kasing yung butaran, na butlang ka na, so pag-usawan niyo na pag-explain ninyo mga kaigsunan. Hatagan niya gahom ang mga huyang o ang walay umoy, hatagan niya kusog mo na ato isang niya sa mga isigataw. Amen? Na mga problematic ng mga tao, problematic ng Kristohanon, trabaho sa pastor, magwalwali sister. Muhatag lagi ang Ginoo og kahimsog, muhatag lagi ang Ginoo og kusog. Muhatag lagi ang Diyos o ganang sa imong pangandoy kay gusto ang Ginoo malipayon ka. Apan kadtong mosalig makabaton bisa na mga batanon kabsag umoy. Apan kato dito sumpay lang. Apan doon na basa, apan ang mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Listen, ang mosalig sa Ginoo bag-ong kusog, atong lisensya mga kaigsunan sa driver, atong driver's license tinuig ilisdan irinyo pirmi. Kung dili irinyo dakpunta. Pero yan ang Ginoo, ang kusog ihatag sa Ginoo kada adlaw, kada minuto mga kaigsunan, kabalapakan ng Dios. Oh, kaklaro wala. Nasa Lamentation chapter 3, no? Tungod sa gugma sa Dios wala ta mga laglag. His love, ang iyang gugma kada buntag pirming bag-o. Amen? Nya diri atong gibasa mga kaigsunan, muhatag siya ang mosalig sa Ginoo tigag bag-ong kusog. Wow, amen. Mga tao ba mapilo mga adto ko sa mga kadang mga mag-bodybuilding ba, adto sa mga gym, magpadako sa braso, no? Magpadako sa lawas. Oh, 1, 2. Dako, hala. Dako. Di ba? Ang mga kuwan, maglibog na ang upan. Upan, dagkong tiglawas, ilan na papagamyan, ilang tiyan, dagkuman, ilan na papagamyan. Oh, exercise ka no. Ang mga niwang, magpadako sa lawas. Mga kaigsunan, ang nakanindot lang sa Ginoo, hatagan taniya og bag-ong kusog. Amen? Ang kusog nga ihatag sa ospital, dili bag-o. Ang kusog ihatag sa mga doktor, piragig tablitas ug tambal dili bag-o. Apan ang kusog sa Ginoo puros bago kada adlaw. Amen. Grabe ang Dios mga kaigsunan, eh. Way labot Minglanilla, way labot Naga, way labot Argao nga nagministry ko na mga kaigsunan mga lugar, bukid ug sa lungsod. 27 years ka ko sa Sambuan, magsugod ko 23 akong edad, damay kay kong tao. Pero gwapo. Cute kay kog now, no? Maglakaw, murag itik kay igwad-igwaron maglubo. Pero sagdi lang mga kaigsunan, no? Milagro kayo nga nakalahutay ko 27 ka tuig hangtod karon ato pala pa ka Ginoo. Ang uban mga kaigsunan, 5 pa lang ka bulan, 7 ka bulan, pastor ni balik man panalitan palahubog. Natintal after 7 months, natintal, nabalik sa diskuhan, nabalik sa panigarilyo, nabalik sa swirtres, nabalik dito sa tawagan na hantak, no? Nabalik dito sa sugalan, nakalimot sila nga ang tag-iyas bahanti, tag-iyas sa kusog ang Ginoo mga kaigsunan. Di na ko kaya, pastor, ano? Sakit kay kung pagbati kay na ako'y naibgan sa among simbahan, ikaibgan bugain. Nga na ba? Na, di na ko kaya magtanaw. Kaya namasay kamo mga young people no, daligid kayo mo mahiubos. Sulay sa sa unana. Ang atong maibgan, kaibgan gusto yung kauban. Muna kasi magmurumuro na itong kauban. Ang gurumuro man ka, wala man. Kay, naman na, mga rival-riba, mga atbang ba, naman na nga na, Jud. Apa, ayaw mo kabalakan na ikusog sa Ginoo, Lord. Hindi magaling siya sa gilang. Apa may lain. Manglupad daw agila, di man ta agila like an eagle. Nga naman, ang agila dito mga igsoon magpaibabaw sa problema. Kita gusto ang Ginoo paibabaw ta sa problema. Ay mo pa ilawang problema kay kuangi mo mura mo tao nga nasulod sa imburnal. Kita mo tao nasulod sa imburnal.
Na di na ma-rescue, matay na. Ay kana bang tao maanos baha ba niya masud si Burnal? Di na ma-rescue, matay na malaging Burnal nga paglawas dagat mo bura niya ma-rescue dayon. Kinahanglan nga ibabaw ta sa mga problema mang kaigsunan. Mao ni saad sa Dios kanila nga nagsalig nagapaabot sa Ginoo. Managan sila di kapuyan, manglakaw dili maluya. Pagkanindot sa Dios. Manlupad murag agila, manglakaw di managan, yun niya. Kung managan sila di kapuyan, manglakaw, dili maluya, tanawa po, 27 years. Why luya-luya, mga kaigsunan? Tabala pa ka na Ginoo mga igsunan. Amen? Nga naman, gusto lagi ang Diyos nga happy ta og ligon ta. Kondisyon lamang, pagdayon ra kita sa pangalagas Ginoo. Amen? Ayaw padala sa hata. Ayaw padala ng mga silingan. Ayaw padala ng kanang mga kahibos-kahibos sa simbahan. Kinaraan na ng style. Kanda bang na kumusimba, kaya nahiubos kong pastor, kay naigo ko siyang wali. Ang mga pastor, hinigo lagi na. Ayaw mo na maigo ang pastor. Nigwali, igo na mo sa hibod. No? Wa pa ganit tuyuan, naigo na mo. Samot na tuyuon na mo. Muna mga kaigsunan, kabalo mo sa word nga pastor, ang pastor gani, ang puti pasabot gani magbalantay. Muna kung kita mi sa mga kahuyangon ninyo, kinahanglan mo rescuehon, kinahanglan mo tabangan, lamdagan, di na mo malikayan nga usahay among wali murag gituyo. Pero wala na mo na tuyo agad personal mo. Sa English pa, I never meant to hurt you. Na English. Sa tita po na, oy, di mo binutuloy. No, I never meant to hurt you. Di ba? Mga kaigsunan, grabe sa ang Diyos. Ganahan ang inang malipayon ta. Hello, amen? Di siya gusto nga, sige, luuya ko. Nga naman, napunagin magugahat. Sige, balik-balik ng pastor ito na ahal na lang ko ani, na ikog na magnoon ko ani. Ikog ka? Dapat ang magpasalamat, dapat ang grateful. Ang miadto sa tuwa, dili itong, dili panuway, dili demonyo. At wala pa ka nang ginawa mga kaigsunan. Kami, wapis yun ito. Kapoy, oray, magsige nag-ugtas ninyo, karoon lang idaan dito sa buwan o sa Thunder. Medyo magani kay kung sa basketball player pa na veterans, na nakoy veterans move. Kaya na may worship team usa. Nakita na mo, pag pista sa Thunder, panis-ko, pero bago pang nandong, naupay tuig. Bago nagapil-apil sa simbahan, kaya pamilya lagi, na-Christian na, pero hila pag yung kaiba, kung sa kanon pa na nga maiso, kulang pag yung sugkay. Kulang pag yung busok ba, busok na kanon. O pag yun, nakita na mo, na-post sa Facebook, ay nanis ko man, bro, hubog, ito kay pulang, dignaw, kay mga, Lord, pero kay karaan naman ang mga pastor, di, kasabot, kay bagong kayo sila. No? Ako lang diingnan nga, sister, hinday, padayon lang sa Ginoo, kay kibalog ko sa imong kahuyang mo, na-struggle po ka nga, gusto ka mo alagas Ginoo, pag girahon ka sa tentasyon, pero dahil sikreto maigsoon, paabuto na to ang tabang kanunay gikas Ginoo. Sa panahon nga tingtalon ta, sa panahon nga mura na tag birahon sa kalibutan, sangkita, Lord, help me. Amen? Panawag dayon, Lord, nabangi ko. Pariha ba ng kamusay, mag-jealous ang Ginoo ba yan? Na may problema, chat dayon. Na may problema, chat sa mga amigo. Na may mga problema, chat sa uyab. Madugay, masyat po sa uyab. No? Di ba? Imbis mo sakpis, Ginoo. No? Gusto kita mga igtabang sa itong isikataw, pero sa Ginoo, nakalimutan nga naharas siya. Ato pala pa ka na Ginoo mga kaigsunan. Naharas siya. Gusto ang Ginoo na malipayong ta, ligon ta. Ako, di ko kalahutay kung wala pa ginang Diyos. No? Honestly lang, glory to God. Sa una, ako bisiklita, ako tanan, maglakaw ra ko sa karsada. Ingon ko, Lord, kaniadto nga maglakaw ra ko, why bisiklita, akong sapatos, buslot, hastang medyas, buslot, kung mag-ulan, manimaho pa, nagsakas balay, di mo tagbalay, buang tiil. Pastor, buong tiil. Di mo manimaho yung tiil, nagalakaw lang ganaan ka ng sampuan sa dapat, wala man siminto, gikan diri, wala siminto. Way back before, mga 1990s, wala siminto. Wala siminto, amot, di ba sa una? Dili, wala siminto na. Naglakaw ni mo sa kalsada, mga iksinabanteng ulan, ino sapatos, buslot, inigsaka ni mo si pambalay, ino nagbalay, buong tiil. Labi naghukason ni mo imong sapatos, portig yung buwa. No? Pobre, yung kayo makaluluo yung mga ikson, bro. Naglahutay. Amen?
Kaya nakabalo man ko nga, Lord, ikaw ang nagtawag na mo. Lipay rin po, maglakaw. Ako rin usa, maglakaw. Kaya gusto ang Diyos nga malaw tayo ta, kaya kalipay na ara sa atong Ginoo. Manglakaw, dili kapuyan, managad, di kapuyan. Manglakaw sa buluhaton, dili mga luya. Ito pala pa ka ng Ginoo nga Isus. Grabe si Lord. Naglakaw ko, dahil niingon dahil nga, Pastor, naglakaw, di ka, gabing nakunat, ga World Vision. Uy, alas 10 naman, galakaw na ka. Wa ko'y kasakyan, wa may ibisi po ni Adi. Karong Lunes, ko'y tag-isiyang, palitan na akong bisikleta, mountain bike. Lipayan ako, mountain bike ako. Di ba? Dadugay, kapalit ko motor. Dugay, kapalit ko kanang sawa. Ay, di sawa. Di nabalik na sawa. Kanang, nakapalit ko motor, kanang inutang ba? Nakaimpas. Hinahinay mga kaigsunan, hangtod ang Diyos. Grabe ang Diyos. Amen? Awas to banit na ko na, di ba? Di na Pajero. Glory. Joke ra. No? Ang Diyos, ganahan siya nga malipayon ta. Amen? Di ita maluya, may kasakyan o wala, lakaw! Amen? Why silduway? Pero grabe ang Diyos. Grabe, di ka parang niyang kusog. Next, mga kaigsunan. God wants you to be happy and strong. Ikaduha, ingon rin mga kaigsunan, God wants you to have a complete deliverance and freedom in Christ. Kung nakabasa mo aning Lucas chapter 4 verse 18, ingon ang Ginoo nga, gipili ako sa Diyos paghigawas sa mga nabilanggo. Dito ko na word na stuck ba dito sa maong word ba nga. Libabasa po sa Diyos. Makuhaan ba niya? Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanato ingon si Jesucristo. Girihugan ako niya aron pagsangyaw sa ring balita ngadto sa mga kabus, gipadala ako niya pagsangyaw kagawasan dungatag sulti kagawasan ngadto sa mga binihan. Kani adto bihag ta mga higala. Piniriso ta kani adto pasuluwak mo priso ito siguro kay disadis ka sa una na priso na gud ka. Piniriso sa una. Di mo ta na priso. Adios Rayna sa langit. Di ba? Piniriso ta. Hello, amen? Bituon nga masiga. Hashtag bituon, giampuan. Bituon sa dagat, igampo mo kami. Abi. Kita ang ano, nakamatay dumunggan, natay ilong, natay mata. Puwata kasabot, kaya baatan ta sa dautan nga pamaagi. Di magbituon sa dagat, igampo mo kami. Oh? Starfish, yampuan. Gapos ta mga kaigsungan. Hello, binilanggo ta. Kibaluta ang sugal, makapurdoy, makatimalas ka ng sugal magita. Di gapos pa tas yawa. Di ba? Inikutulaw, gapos sa sugal. Madyong, sigarilyo. No? Wa paging impirno, gaswaso ng baba. Gapos. Hello, mga kaigsunan. Amen? Kini nga programa, dili pinayran. Di ba, radyo mo nga lamang kini sa Magsisibya o ilabot ang istasyon. Di ba, wa pa ganin impirno, gagula-gula ng baba. Alam mo, nigarilyo mo. Tiyan na mo, tinudanay. Nag-practice na mo tam. Upo, agit po ni Satanas. No? Wa ilabot na nagagawa sa itong walihan, kamura sulod. Wa ilabot na gagawas, kamura din na sulod. Dapusa sa una na mga kaigsunan, oy. Hello, amen? Ang Biblia gayon, kung makasalatas sa Dios mo kumpisal, ato Dios pare yung kumpisal. Now, dito mo sangyaw, kinsa nang kung may paninglas, gito na kita. Hello, amen? Sa una niya naman ta, Padre, bilisyon ni ako, kaya ako nakasala. O sige, sugit mo sala, Padre, katulog, kumpisal Padre, o sama Padre, o, nangawat ko dito Padre. Padre, nangawat ko sa kwarta sa dito si Musa Kristan, Padre, o, atong isulti, ano? Di ko kami ingon nga, Padre, nang-rape ko, Padre. Nga pare, ay, nang-rape, nang-rape, di ka mo sulti, anak. Kaya mo tawag mo na, pare mo maro na yung cellphone. Bidyuhan ka mo, diniripis.
Chef, dakpa ni Ripis. Wala eh. Hello, ami mga igsoon. Baka kung kita. Gapos na sa sayot na pagkumpisa latos pare. No? Bata inig, dedicate, inig bunyag, bayaran, hastang mo, kugos, bayad. No? Puting gapusan to. E kung di ta muliho, kita karon nga luwas. Di ka muluho itong mga tao, mga silingan, mga amigo, mga igsoon na padulong sa impirno. Sila huwag nakimulong padulong sa impirno. Pangutan na. Padulong mo kay impirno, yung pastor, takala mo, manghukom din mo. Wakas lang kibaw. Di ba? Nga naman, butama sila sa kamaturan. Hello mga igsoon. Parihaman nato na. Sa una, ako pati sugarulan ako. Kapilan mo ko latiguhang mama, kapilan mo gapusas ng amahan. Ay sugarulan kong hantak, baraha, madyong. Nga nang muligot pa dyan ko. Nga labi naman dyan. Tungod kay butata mga kaigsunan. Amen? Apanin mo si Kristo. Pagpahigawas, paghatag-agawasan sa mga bihag. Morning, ang solusyon is Jesus Christ. Muna mula ka sa misyon na itong sultihan nga, ang ginoan na mo bago ni mo. Ang ginoan na mo luwas. Basta kung sa patakadautan, pasiluon tas ginoo. Ayuhon na niya, tigaan tag-gagawasan. Ito palapakan ng ginoo na igsoon. Pagpahioli, pananaw sa mga buta. Buta physically, pwedeng ayuhon sa ginoo. Pero kini atong ibasa, nagisgod ka na sa buta spiritually. Kung sa ingon sa salmista, Psalms 115, verse 1 hangtod sa 5. Ang nag-ampo sa ribulto, maliwat sa ribulto. Muna sige, nagdibatihay karon. Way undang, hapit na doon simana. May group chat nga, akong pang tawag ni mga pulos, mga Catholic defender, mga pare, takok, mga pastor, kontra. Bati mo niya, oo. Pastor, sama na, i-upload ni, i-add ni, paglaki sumay niya. Ako nag-isay mapurnagin ninyo. Nga naman mga kaigsunan, buntaman taas ka matuuran. Liman ka sa minister nga among kadibati ron, taga namay among kasi tawag ng panauhin na bang among kaubas kuan, taga Butuan, taga Cagayan, taga Negros, taga Bohol, taga Argao, taga Carcar, taga Pinamungan, gaabot mi dito. La puli-puli. Liman ka among giingnan. Nga na mag-ampo mong Maria, nga si Maria di mo kadungog tapos langit. Sa wag ni mag-ampo ni Maria. Nagpatabang na ni Maria. Ikaw kung nagpatabang mo Maria. Kung sa pagkaduog ni Maria, may globes langit, may signal, wala may dito, may internet sa langit. Di man na kami ribulto. O, ang ribulto gani. Pagpatabang mo, mo ka nagitabangan, kaya nagipasaan mo ka nagi... Oh, di ba? Sa bugal-bugal lang yung kadili. Nagpatabang mo sa ribulto. Ang ribulto gani, may kitabangan, isa di man. Kaya, aga ka kami nga to sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, di ba? O Maria Reyna sa Pilipinas. Kita po doon, si Maria na yung Reyna sa Pilipinas. Basta butang, bitaambok lang. Panalig di kami sa mga katalagman. Isabot may nung katalagman. Di ba? Di ba? Wala ko na sila mag-ampo. Kanapin panalig di kami sa katalagman. Sa di man kay si Maria makadungog man. Siya makadungog. Si Maria ko no, aga ka kami nga to sa manluluwas. Saba, magpaagak naman ni Brad sa manluluwas. Ingon tong Catholic defender. Kung saan magpaagak po sa manluluwas, panas posisyon kasi gaga. Di ba ang iyong Maria may pultong di mo liho? Eh, puta. Mga kaigsun, nagsasawa na ko. Nagsasawa na mo, latugi. Napagaw naman ko, pinabi. Kamu na po, bunos-banos. No? Buta hatak sa kamatuuran. Hello, amen. Ya kita. Pastor, tuhuan ka ta. Wakta mangandoy nga tuhuan sa mga tao. Nangandoy ta nga ang mga tao motuos pulong sa Ginoo. At wala pa ka ng Diyos. Bahalag walay mo respitar na to sa atong pagkatao. Total kung magsangyaw ta mag-igsunan, kung di sila magrespeto, di man kita ilang gidaot ang Ginoo man. Kaya nga itong gidala, Ebanghelyo man. Kamo diri, pila mo kabo. Panalit, usa ninyo, makadalag usa. Yung simbahan, gulang mo ni. Among simbahan sa una, katungaan ni. Mawati naggamaya, anak ino niya. Hindi pangihis, di gulang sa baba. Di mahok niyan, so, dapit na, kahit may sikan ko. Kawit di gulang na nabintay do sa edad. Hindi kalibang, nalibang ko ni. Ay, sa mga igsun, di ako pang liguan ni tiguang malibang. Kaya ako may nag-caretaker sa tigulang malibang. Pati pa itang kinabuhi, damay ka ni, 7 matos 8. And praise God, karon, sultihan na mo,
ang active members sa Sambuan, mga 200 plus. At wala pa ka na ginagawa. Pakilo naman ng Santander, Oslo, yung mga 300 plus mi. Yapil ako itong mga OFW, itong mga permanent residents sa Canada, Malaysia, Hong Kong, Singapore, limang ka international. Ganyan na, ano? Nasa Kuwait, na ako sa akong FB Live na ako followers nga maminaw sa Kuwait, tapos England, daw kabuok, usas Malaysia, usak pamilya, tapos Canada, ang usa sa Hawaii, na itulo sa Hawaii, dito sa Middle East na yung mga upat, no? Grabe si Lord. Yung usa kalipay na ko, bisagot ang mga yo, Pastor, laki gipadala sa MoneyGram. Wow! Grabe, no? Dakapag swildong limar. Tingala mo na sila, nakapag-zero ka? Nangalo ka? Nangurakot ka? Ingon pa ko, kung Katoliko pa ko, ingon ko, ay singbak ko! Ay di mo Katoliko, praise the Lord! Di nakitabo sa mong ginabuhi. Grabe si Lord. Naiming ko, Pastor, nakikipadala din mo. Akong anak, ngayon, 8,800 at sa mga adlaw. Ingon akong asawa, mauna lang ini, kining college ba nakuha ng gasto. No? O, may para ka sila. Karong Lunes, sa tutuhuan ng Diyos, provide. Pagka Domingos, gabi Nini-chat ako, Pastor, nako'y hatag di mo, love gift, 5,000. Wow! Praise the Lord! Oh, inudanay na. At wala pa ka ng Ginoo. Grabe si Lord! No? Ang pamaagi sa Lord ba? Grabe kayo. Anong himo na sa ginana mo? Kaya kami, huwag mo trabaho sama ninyo. Kung maistra pa ko, akong sweldo sa DepEd. Hello? Amen? Kung dagang munisipyo ko, akong sweldo sa munisipyo, sa gobyerno. Pero kay pastor man ko, akong sweldo, Ginoo. Why limit? Yun naman. Kasi kinsa hitapon sa Ginoo at wala pa ka ng Diyos. Pero kailangan magasoldahan ako dali nun. Ano ko? Igo brada dong. By akong 12 litros nga 1,000. Kuto para mas badyan, amol-tuwal din. Anak, suklibo. 12 litros, kusog ko, gasolina ng krudo ako sa kinan. Patubil ako 700 daan dito sa ng iskina di as may mall-buhal ko. Tubil tadag 700, so ito pa, suklibo o 700, Mil City. Di nakatumbas sa mga grasyang ibubo sa Ginoo na to. At wala pa ka ng Ginoo mga igsunan. Grabe si Lord. Gamiton mo sa Ginoo, maestro mo, mag-uuma mo, sa pamong klases trabaho, estudyante mo. Kung paggamit lang mo sa Ginoo, kiton mo sa Ginoo, kung saon mo niya pagtagbo sa paginahanglan, ito wala pa ka ng Diyos. Akong anak, may nigasto na siya sa unang panahon, may ni-promise, eskwela sa Silinman, 40,000 ang semester. Karoon, ipapalahin siya sa Southwestern. Pero tanaw na mo, kung magsalig ng tao, kung ang mong isaligan na tao, kung hilantan, wala nang isaligan. Diba? Kung magsalig ng tao niya, kada itong isaligan tao, hilantan. Di ba na? Maundan maroon yung trabaho, di ba na? Mas may magsalig tas Ginoo. Ito wala pa ka ng Diyos? Magpagamit ka. Kamu mga batanon, kini kong anak, testimony siya, naanda siya Bible study online. May ubay niyang Bible studyhan. Online. Kaya di maroon ka, lagi-lagi meron, kada linggo, nimba sila. Grabe ang Diyos, magpagamit lang tama kay Iksunan. Katumang gidaw-daw. Kadang gidaw-daw, kanang uban. Na mga sakit. Atos, albularyo. Gidaw-daw siya ko. Di ba? Gabutod ang tiyan, gapatod mo. Gabutod, gibaran na goy ko. O, di ba? Ultimo butod sa tiyan, nagpatod ko sa silingan, mga albularyo. Gapos sa yawa. No? Na yung iba mga balatian, imbis magpa-doktor, adto sa kanang mga tambal-tambal, gapos sa yawa. Inos mo na nampal nga, di ay habak nga tag-trismil. Sige, habak na. Aron na di ka dulog abak. O, ay mga anak po, butay porsilas, tambal sa buyag. Buyag. Diba kang matikod ta mga igso sa una? Baong nahimugso, butay mag porsilas, kay pabuyagan. Kagwapa siya anak, buyag, birnes rabaron. Diba? Tapos pa sa pagtulungan siya wa. Hello, amen? Daog-daog ta ba? Magbuntis gani, ang lawas balay, buta nagsuha, buta nagbagakay. Mura yung abat, mahalo po kung nagbagakay ng abat.
Makigsunan daog-daog ta tungod kay daog-daog ta siyawa nga lupig ta siyawa. Di tinuod nga lupig ta. Dako ang Dios nga tong gilagaran. Ato pala pa ka ng Ginoo mga igsoon. Amen. Di ta pa daog-daog. Kung magsangyaw mo ay mo kandlok, ang Dios maguban nato. Next makigsunan, God wants you to have a complete deliverance. Mo tong gisulti kanina nga kinahanglan maunda na taan ang atong mga bisyo kahilayan. Amen? Mga young people, kung mag-TikTok manggaling mo, kanang dili binastos. Amen? Kung mulantaw sa mga TikTok, ayaw mo ito tanawa itong mga bastos. Hello, amen? Di kay, mga Christian na ta. Di na ta magpagapo sa yawa. Gawas no na ta mga kaigsunan. Amen? Number 3, God wants you to become an effective witness. Basahon na ito ng Ephesians 4 verse 29. Doon nga tagbasa. Ingon diri. Ang ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kung dili ang makatabang lamang o makaayo sa mamati kaninyo. Next. Ayaw kamo ano diha sa ta. Kisay gusto mahimong effective witness. Sa tayo sigataw. Gamiton tas Ginoo. Kita patahagyaw-yaw. Amen. Ang mga Kristohanon diri sa King Jesus Assembly dili na hilabtanon sa kinabuhi sa uban. Amen mga igsoon. Kung kita mo mga kinabuhi ni balintong ni kamang ligid-ligid sa dihe, yan po ra na ninyo. Kung mahimo inyong tambagan yung dasigon, di nato di ta mo sabay sa kalibutan nga mga pagpanaot sa atong isig kataw. Pagpanaot, pagtulunan, okay na. Kanang ingon ta nga, ay na magsimbag, Dios-Diyosan, okay na siya. Kung ka na magdaot mo sa isigataw, si pamantay, sa kinaboy sa uban, bawal na mga ikson. Pagpamalikas, pagpanunglo, bawal na sa mga Kristohanon. Amen? Di kayo padung nangyaw dito. Nay hapon ay, o sa ituyo, kininyawang gi kuan ko, gisubog pa sa junior, kininyawang bang na, wala ta nang yawa-yawa, no? Ya pagdasay na nagyatay na. O di ba? May mga ingana ba? Wala na. Nita mo gamit ang mga daotang mga pulong ato ng pilpilo niya ato mga baba. Amen. Panahon sa unang padung mga on nga pisting mga yawa mo dagko mong subad dire pamahawa mo wala na tana. Di ba sa una ato maginikanan. Hoy, asa mo manihapon na. Yung pisting mga yawa mo dagko imong mga kaon mga tapulan mong dagko may mong hiluan may mong maghibawan pa pagituok mo dito, di ba mga wala ta na kay Kristohano na ta. Ito pala pa ka ng ginawang kaigsunan. Mga purpose nga nung manangyaw ta aron ma-rescue na mga tao nga gapos sa mga daotan nga kinabuhi. Liman ka sa usalang ka tao nga imong madalas tiilas Ginoo libuan ka mga anghel sa langit ang magudya ka. Ito pala pa ka ng Ginoo. Sabi, dito sa musimban, namin simban sa Thunder, bukid ka ng Kandamian Church na mo. Kambasi na mo, house church. Takuling namin kitawag multi-purpose church na mo dito. Gamit namin sa kanang manlong bukirang bahin sa Oslo. Upat, amo karong kanang permanente na mo nga outreach. Usa ka daughter church, tulog ka outreaches. Permanente na every Sunday. No? Sila magdala, sila mga anak, kasi kung wala ko sila. Paggamit sila sa Ginoo. Usa, ingon ko nga, hindi ko kung balik dito, kaya mag-uulay ko, kaya may uban lagi mga Kristohanong buluyagon lagi. Buluyagon, kaya ba? May uban, di ta kalikay na lagi mga Kristiyanong buluyagon. Kung sa kamo mga bago pa, kung kita mo mga Kristohanon nga, nigarilyo, manginom, piyungan na inyong mata. Basta, naglingkod lang mo, ay piyong maglakaw, kaya madagma mo dito sunahan. Kaya, namugin mga buluyagon, mga kaigsunan. Amen? Atong panglantaw, adto lamang sa Ginoo ti istaw. Kaya ang tao nga imong nakita karon basig imong lantaw nga nilad kay siya so imong pananaw o mo kibalo sumabot ng mga adlaw maka-realize na mabuhutan pa na ninyo ato wala pa kanang Ginoo. Amen. Ato wala pa kanang Ginoo nga kaigsunan. Ayaw paggamit ang mga daotang mga pulong kung dili ang makatabang lamang sa ug makaayo sa mga mamati kaninyo. Amen. Sunod next ingon diri nga ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alam mo niya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Nagpaabot ang pagbalik sa tong Ginoo. Amen. Busa mga higala, kung gusto ta mahimong effective nga witness sa atong Ginoo, daghang pamaagi.
Pero kining butang mahitabo nato mga kaigsunan, mahitabo lamang ni sa panahon gitagal sa Dios kung matagusa ka nato. Nalay gitawag og pagpangandoy sa pagpaduol pag-ayo sa atong Ginoo. Unsa may mga hinungdan mga kaigsunan nga di ta makabatog kalipay bisag Kristohano na masulubon ra gihapon. Huyang gihapon dali akong matintal brad. Iampo ko brad, makadungog jud ko sige na. Ingo sige kung gaampo nimo nga nung jud ka mausab. Ingo ikaw sige ingon nga ampuan ka nako pero ikaw mismo wa magampo. Di ba na may ubang mga tao ba iampo ra ko pastor. Kapag daw sa kanya ampo ka nako, sige kung ampo nimo pero ikaw ang ka magampo sa muguglingon. Amen? Usay di kana mga pastor na ako'y pre-request unsa man na ako'y bugat yung problema na ako'y mga panginahanglan pero sila mismo nga nagpasan sila mismo nga gusto magpaampo di mo ampo ilang gusto laing tao mo ampo usas sa mga babag nga di ta walay kalipay sa pag-alagad sa Dios huyang kayo unsay mga babag nga wa tay kumplitong deliverance isip usa ka Kristiyano wa tay kumplitong kagawasan gikan sa sala unsay hinungdan nga di tay epektibo pa pangalagad sa Ginoo sa dugay na nangalagad sa Dios tungod kay namiruan nagtipig og kasalanan sala man jud kanang sige kahiubos og pastor sige kalagot og pastor sala na ano maglagot ko og pastor ni kisweldo og pastor amen mga igsunan gilagot ko kay sunod. Unsa pay laing hinungdan nga sala gyapon. Sin makes us unhappy. Ang sin makes you sad. Ang sala maghatag og pagkamasulubon, mosugot mo dili. Tanawa na kay masulubon na sila. Ngita tag kalingawan. Di ba? Madubiskuhan na kaya naman kanang tao nga sa pakirok rebelyosos Ginoo di man na malipayon o na matos mga diskuhan kahit gustong magmalipayon ang sala makapahimong insecure. Hello, amen? Makahimong insecure muna mangita sa seguridad mangita tiguang alikos patanon wetang ho alikos mga gulang-gulang mga insecure ba? Ngitag seguridad. Uban, ito nanay. Uban nga mga patanon karong panahon na. Manguyab sila ni sige patanon, pulos mo ikaw mo, ilod. Adong mo yung sigulang, di ba? Hi, langga, egluts, quintal, plus. Hatag ng ulang, ulog-ulogan mo. Kamu ha? Ayaw ibaligya yung kalag sa buwas yawa. Ang kalipay sa kalibutan, lumalabay ra. Dana mo. Sige manang uban sunod mo sa kalibutan nga manghukok ang mga Arabo, mga Arabo, please, may I see your boobs? I'm not contented. Kulang pa din. I will send you thousands of money. Manang nalusor. Mga Arabo, ganag Filipino, ulog-ulogan ang daan. Padalhanin mo, I will send you money, MoneyGram. I will make you rich. So please give me your full name and address or telephone number, cell phone number. I will send you money, but in a condition. Please let me see your legs. Legs pa na. Labi ng mga Arabo, mga hangol kay legs, kay ilang mga babae, sinadom kay mga nawong. Ang sala makahimong insecure, makahimong masulubon. Ang sala makahimong unfruitful. Di mabungaon. Bisag saon. Dugay na pangalagas Ginoo wa magbunga. Way bunga nga maayo. Ang mga bunga pulos mga dunot mga kaigsunan. Kung may bawa kanina, lesson. Kung di ta magtinaro pa pangalagas Ginoo ato mga anak, maliwat na to. Unsay punuan mausay bunga. Do you think kaya ko anak si bro, kung kita pa siya ng nigarilyo ko, kung kita pa siya ng inom ko, kung kita pa siya nga himabayi ko, kung kita pa siya nga nagbisyo ko, do you think akong anak dili mo follow kung siya akong gibuhat? Mo-follow gina siya. Kaya wala sila makita, ako man pirmi. Kung ano niya makita na ko nga ako, disinti ko pagkatao, dili ko chick boy, robot ko lang. Gamay ra. What I mean mga kaigsunan nga, nganong, ingon siya, nganong isuhid ba siya nga magwali, bisag wa siya magpastor yun, nung isuhid ba siya nga, wali ko,
Wa ko tudlo niya. Siya ra na desisyon siya mag-ministry siya. Kung kay unsay kita niya siyang amahan, mo sa may tabo. Gusto mo fruitful, mabungaon yung generation, gusto mo kita na himugso sa kadapit nga grabe ka makasala, grabe ka dautan niya atong mga anak, nga minyo punta atong mga anak, moro po gihapon. Atong ginikanan, gubot, kami niyo punta to gubot, ang atong mga anak gubot, hangtod, mga kaigsunan usa ka paagi nga magputol ang tunglo, mao gid mga higala atong tugutan ng Holy Spirit sa atong kinabuhi. Amen. Sin brings disaster. O sinitabo sa kalibutan, mga landslide, mga katalagman, mga baha, volcanic eruption, uban pa kanang atong musondiya nga grabe ka init tungod sa sala sa mga tao. Pag-abuso sa katilingban, di ba ang katalagman niabot pa? Sin invites troubles and contentions. Ang pagtipig og sala, mag-invite na kasamo, ubang magtiayon, gubot, nga naman, ang asawa, na ka-chatmate, ang bana, na ikirida, gubot, sala, magdalag, kasamok, mga kaigsunan. Amen? Sin brings curse, magdalag tunglo. Ganahan mo, ana? Di kita ganahan. Amen? Hello, amen? Sunod, ang sala, of course, maghatod nga dos impyerno. At palapakan ng Diyos, labaw niya tanan. Apan sa imong sa Panginoong Jesucristo, gusto siya ikaw ko palipayon og ligon. Kumplitong kagawasan, effective nga witness sa atong Ginoo. Ato lamang tugutan ng Holy Spirit. Ingon ang Biblia, where the Spirit of the Lord is, there is freedom. 2 Corinthians 3:17, wala mapatay diyan. Ikaduhang Korinto 3:17, asa gani ang Espiritu sa Dios, dunay kagawasan. Amen? Naba nato ang Holy Spirit, mga kaigsunan. Amen? Naa nato. Nganong namo nato? Bisag atong balay, atong simbahan, ingon ni kalimuot. Ingon ni ligitsura, bugal-bugalan ta. Ang importante kita ang templo sa Dios. Ang templo sa Dios dili building. Bisa pag masang gwapo sa building, moral building sa iglesia ni Cristo pero no Cristo. Iglesia ni Cristo pero no Cristo dito, no? Pero salamat sa Ginoo bisa dili ta gwapo building, dili ta gwapo Pinoyanan, dili ta gwapo fellowship center. Pero naatay nindot nga Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Kisay ganahan makabatud kagawasan sa Ginoo. Kisay gustong ganahan nga may mga efektibo nga magsasangyaw. Pastor, buhaton gid mi imong pastor, wala. Wa ko magwali aron buhaton ko pastor. Nagwali mi karon. Gusto ang Dios buhaton ang effective witness. Amen? Unsa may trabaho nga atong isudlan? Eskwela ba ta? Asa tang dapita? Gusto ang Diyos, mahimot ang leading witness. Examples itong isikataw. Na makaingon itong isikataw, lahi lagi siya ang pagkakristohan na. Kita ko sa kristohan na rin lahat iman. Kini siya, lahi lagi ning taga King Jesus Assembly. Tapalapakan ng ginanexo. Lahi lagi ni sila. Kaysa una, mo ni mana, mo sa yaw sa mga tao. Kinahanglan, don't let anyone, ingon si Paul, look down on you because you are young. Amen? Kita mga idadara na, nag-edad 50 pares na ako. Atong timanan mga higala, dito tubutan. Nga kita may kapangdulan sa isikataw. Gusto ang Dios nga gamiton ta niyang efektibo. One of this day, kini yung simbahan, munaghan pa ni. O sa kadaw ni ana, di lang kay kinira. Inyong mga outreaches, at tuon yung matag Domingo, every first Sunday of the month, yung ingon sila. Kay first Sunday man, mag-communion ta, mag-abot ta dito sa Alcantara, mag-BYOP naman na kay lagyo mo. Do you think di matingala ang mga tao di rin nabita? Naghana na guday sila. At palapakan ng Diyos. Amen? Nga naman, nindot kayo Ginoo sa mamuhat. I-lockdown man yung pastor, nga mo na, ayaw magpatuos mga istorya sa mga tao. Ayaw magpatuos istorya sa mga wala sa Ginoo. At tanaw ng Diyos, ang tawag na to. Mabot ang panahon, tigaan mo sa Ginoo dakong simbahan. Tigaan mo sa Ginoo dakong building. O niya, bisag yung pastor cute, pero dako kayo magsimbahan. At palapakan na Ginoo ng Diyos. Nga ako'y amigong pastor, plighter, kanang sa Sibulan. Kung pagwapuhay lang, naging sa kalupig na ko, pinudanay lang. Pinudanay lang. Dahil ko rin gan. What I mean ba? Mubuk kasing tao. Pura bawa ako lagi dito. Kimalo ka, namingyo sa gwapa kayo. Yun sa pagpamuyab to niya nagway. Ayang simbahan, paparihami. Balay yabangan sa Sibulan,
Ang Casillas, wapay ato. Anak ako. Pastor, pasiara ko. Pag-anak ko. Ay! Boarding house! Kusina! Dahil nandun pa sa ito! Saan ang gudig si Bana? O saan ang gudig si Ara? Basta, gulbaan ako. Pero ato mag dumagi pero. Kanang dumagi ka, daghang mga simbahan niya. Padong Sibulan. Usa sa pinakadakong simbahan niya. Pastor Flyder. Ang mga membro, mga dekano. Mga nasa City Hall, nasa LTO. Ang ba nasa manit ka ng City Hall sa Dumaguete. Puno ang simbahan. Tako ang simbahan mga ikson. Nya, gwapo dito ang simbahan. Oh? Pero napay siya mga sakyanan. Tapos siya personals nga dos indanas. Dako kayo. Kaingon ka, grabe ang Diyos mo gamit. Oh, nailago sa Dumaguete. Pastor nga putot, pero grabe. Bethel Guest House, ha? Hotel na. Usa sa prominent na hotel sa Dumaguete. Nasa simba po dito. Ang mga membro, mga big time. Kurang pastor, small time. Big time, mga tato, mga abogado. Grabe ang Diyos. At pala pa ka na ginamit. Busa mga higala kung ang Diyos mo gamit, di ni mo kapugnat. At pala pa ka nang ginamigsan. Sa una, ingon, ang manimba silang Pastor Edwin, mga ulog-ulugan, mga kabos o timawa, mga mga mayok mo. Pubring uyamot. Karon mo simba sa musimba dito. Kanang head sa DILG, oh, ay pulis, mga young people na pulis, ang uban mga maestra, ang uban as DSWD, ang uban mga milyonaryo, na musimba dito nga millionaire, no? Grabe mga kaigsunan, grabe yun. Kaya nung ko sugulingon, ikaw pabuta ang breakthrough. Kung ang Ginoo mamuhat, ayaw tanawa ang kwarta, tanawa ang Ginoo nagtawag na to. Mamuhat lang ta. Itapasagdan sa Ginoo. Amin mga igsoon. Amen. Kanya ang mga members nga matinud-anon, ang uban, ang mga kabatch ni Hebrew, scholar sa UP, o may kapag-college kay pobre man. Si Janice, kabatch lang dyan, yung kanhi, diba? Oo, scholar sa UP. Kunya, pinaagi niya, nagpahumag pa, yan di pa iskula niya mga manghod, nagkahuman. Grabe ang Ginoo ba? No, grabe si Lord. No, kita ka, among simbahan na mga 12 ka pastor, apilas Pastor John Red. Grabe ang Lord. Namuha. Oh, wala pa na ko dala Pastor John Red, hindi kita magkita. Joke lang, no? Grabe, ako lagi, makaingon ko, grabe Jud. Saon. Among simbahan ron, glory to God, air condition. Wala ko magdawag niya, ani ba? Bisag pati kita nawas-gawas, pagsunod di mo, air condition. At wala pa kani kita nag-isun, amen? Grabe Jud. Sa mga igsoon, di lang mag-focus sa butang material. Di lang mag-focus sa butang ato makabot sa itong mga kamot. Mag-focus ta sa Ginoo mo tag-iya sa bahandi. Mag-focus ta sa Ginoo mo tag-iya sa kaala mo kusog ug galigod. Siya ray bahala pagliwas sa mga tao. Katong nagsimbaw ka ng, oh, Virgin Maria, ay mukadlo ka na. Nagsimbag mga Santa Cruz. Abot ta, Ultimo Cruz, di mo Santos. Kung sa inyong patron, Santa Cruz, magbuta. Oh, Santa Cruz, di mo Santa. Nasang buwan ay Santa Cruz. Hindi ko mga kung saan nagbuta. Ya, kung di tama nang yun, ha? Bahid ako itong krus, kay Santa man. Una mga kaigsunan niya. Kung di tamo lihok, kita'y paningnan sa Ginoo. Yan eh. Mas una pa na simbahan ako, nga wala man i-dissolve sa Ginoo. Nga wala man i-madissolve. Nga may mga remnant. Sabot mo remnant? Sa Lins Gubat. Di ba? Ang mga remnant, di ba? Ang biblika, sa biblical term, sa Gubat, ang habilin remnant. If I'm not mistaken, remnant. Sa Lins Gubat, kaya kini simbahan na nagkagidagdagang gubat sa kinabuhi. Pero, nainahabilin na ito wala pa kang Ginoo na exomin yan. Bulangan ka yung mga generation. So na magtudlo ko sa mga bata, agad may kayo. Kita pa lang mo sa akong mga pictures. Kaya nun mo, grabe yan Pastor Edwin. Huwag may mga daggo mo to. Huwag mga tigulang mo to. At kukos magagagagmay bata. Karang mga mga gagmay bata. Mga maestra na, mga pulis na. Amen? Mga mimyo na. Tagal ng simbahan. Busa mga higala, believe me. I'm not saying nga believe kung unsa jud ko. Believe sa Lydia kung sa akong gisulti karon. Tinuod ni mga igsoon. Amen? Manindog ka tanan mga higala. Dito. I hope napukaw ta ni mga oras. Amen? Kinsa man kuno'y gamiton sa Dios sa pagsanyaw sa kamatuoran. Alang-alang kung mga was kamatuoran ang gamiton sa Ginoo.
kita rapot nga mga gitawag sa Ginoo. Amen? Anda ba na magpagamit sa Ginoo mga kaigsunan? Sa makanunan nga pagday mapasidunga maibayaw ka mga tikuha ikaw maipaya matagbuhaton kuning kinabuhi pinayaw ko kini kamu nangandoy sa hikap mo dawata akong paubos kinasikasi nakita mo Jesus. Mga igsoon panangigala ako mismo, makaingon ko sa magalingon nga hindi ko ang ngayon ang nagtrabaho. Hindi ko may musulti, iyungit pa kayo ko mag-igsunan. Tapos o timawa sa unang panahon sa likways mga tao. Kung nagpagamit ko sa Ginoo para sa himayaan and the Lord use me sa katingalahan o kahibulungan butang sulod sa 27 nga sa 30 katuig sa puluhan ton. Igsoon mga higala ni mga oras sa kung gigamit ko sa Dios. Gamiton sa kas Ginoo kung andam lang ka magpagamit sa Ginoo. Akong husband gusto ang Ginoo malipayon og ligon ka. Gusto ang Ginoo na kay kumplitong deliverance ikas kasalanan di ay sala nagdalag di malas. Ang sala nagdalag pagkamasulubon, ang sala nagdala og kadaot. Ang sala nagdalag kamatayon. Ay nagpasaylos Ginoo mahimo ka ng effective nga witness sa may mabag-o sa Dios sa kung unang nagkasing-kasing. Oh yes Lord, hallelujah. Hallelujah. Yes Lord Jesus. Yes oh God. Yes Lord. Sa dito ko maundang mga kaigsunan, gusto ko muampo ng mga oras sa mubong panahon. Gusto ko mo-bless kaninyo, gusto ko mo padalangin kanyo pinagis pagampo. Nagtuwa ko diha sa Dios, dunay kagawasan diha sa Ginoo na iyang gahom, diha sa Ginoo na iyang espiritu, diha sa Ginoo na iyang presensya, diha sa Ginoo na kaalam mo kusog galigon. Among iabog ang buhat sa yawa, mga balatian o mga disgrasya in the name of Jesus. Buhat sa demonyo nagalag di malas, lagkadaw among gitunglo. Naway katulog sa makagusang kanamo in the name of Jesus. Nagdalag na pumriyon, nagdalag di malas, pahawak sa pangalan ni Jesu Cristo. Dautang hula-hula, dautang pagparti sa pangalan ni Jesu Cristo. Pahawa in the name of Jesus. Mga espiritu sa yawa, nagsuroy-suroy sa bisanasang kapit sa kawanangan, pagbintal sa katawhan sa Diyos, ako mag-ingon pahawa in the name of Jesus. Father God in heaven, nagampo ko para sa nagusangan niya ni kagabiyon Ginoo, na manguli silang malipayon at malinaw ni kagabiyon na Diyos. Hallelujah. Karon gusto magpaampo na ko, ari mo tubangan ako mag-pray ka dito. Sincero ko ang mag-challenge kanyo para sa mga pag-ampo ng untang Diyos. Nangandoy ka gamiton ka sa Ginoo. Ang kahong sa Diyos upan ka nato ni mga orasa. Timan ini ni mga tagna ang Diyos nagtawag ganin mo. Ibati mo ang kakulang sa imong kagalingon. Ginutos ka, ibugalan ka, tamay ka. Ang iyong ikaw haris tubangan. Na kay mga pangandoy, desire sa kinabuhi. Gusto ka makabot. Pinagi sa tabang sa Diyos. Ako magpanalangin ka ninyo as a pastor and evangelist dito sa South City. Ako trabaho ang pagdasi, pag-ampo, pagpanalangin, pag-declare blessing in the name of Jesus. Surrender ka sa Ginoo ng kaigsunan ni kagabiyon. Kung andam ka sa pagpagamit, andam ka magpagamit sa Ginoo, isay mo ka mo. Hallelujah, hallelujah, tayo kang Diyos. Kung may kasalanan ka mga kaigsunan, ngayon nagpasay Diyos, Ginoo. Lord,
ayusin kami. Lord, pagpaling kami sa ginayo, Diyos, in the name of Jesus. Pagkawa kami, Ginoo, in the name of Jesus. Dahil katauhan, Ginoo, sa mga tutupangan, nag-aampo kami mo, Ginoo. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa presensya mo, Lord Jesus. Sa presensya mo, Lord, doon ay kalipay na nagagawa siya. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sa presensya mo, yes, Lord. Sa presensya mo, may kalipay ako. Sa presensya mo, may kalinaw ako. Father, nagampo ko na yung maigsoon ginaling na oras. Lord, I declare good health. I declare power in the name of Jesus. Yes, Lord. Father God, in the name of Jesus, nagampo ko ng Diyos. Madalas sa kinilang. Yes, Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. Father, nothing is impossible for you. Use me mightily for your glory. Let your anointing fall upon her, O God, in the name of Jesus. Hallelujah. Lord, ikundihan po din ang soul, Lord, in your rest. Lord, not my mind, not my power, but by your Holy Spirit. Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
gahom, kundi espirituhanon nga gahom. Atong ibaya, atong gamot, atong inon, Father, atong dawato na iyong presensya, atong dawato na iyong gahom, in the name of Jesus. Holy Spirit, atong dawato na iyong gahom, Lord. Atong dawato na iyong gahom, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, dawato na iyong gahom, ay mga blessing, ang wisdom, kusog, protection. Hallelujah. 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 Salamat Diyos. Salamat Diyos. Salamat Diyos. Sinunduman. Yes, Lord. Worship you. Worship you, Lord. Sa luwasan po, Ginoo, may paggulang mga ko ni Kalabiyong, Ginoo. Lord, kung may mga punto man, kung may mga butang, ako din makamapimod sa atong kinabuhi. Baguha kami kanunay. Mamulit kami malipayo. Padalangin niya kung sawag mga anak. Padalangin niya nung ka-church, Ginoo. Ang mga iksuna sa simbahan. Mga nag-line na mga churches. Na parehas nagasimba kanimo ng Kapiyuna. Ilabi na rin siya sa King Jesus Assembly ni Pastor John ng Ginoo. We declare revival. We declare more souls will be added in the church. More souls will be added in the church. More people will be saved. Hallelujah. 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 Yes, Lord. More people will be saved. Pinagis pinabuhi, Ginoo. Hallelujah. We worship you, God. We worship you, Lord. Mga kaigsunan, sultihan na mo, huwag yun ang pinakanindog, may kinabuhin, magpagamit sa Ginoo. Ang mga tao sa kalibutan, lipay kayo gigamit sa mga politiko for the coming election. Lipay kayo mga tao sa kalibutan, gigamit silang mga leaders sa mga politiko. Apat mga igsoon, di ba ta malipay, gamiton ta sa usa ng King of Kings, Lord of Lords. Dapat na malipay, ang gamit nato, ako gamit nato sa iyang himaya, mga hari sa mga hari. Wala lain si Jesus Christ, ang Ginoo sa mga Ginoo. Hallelujah! Yes! We worship the Holy Spirit. Yes, Lord. Hallelujah! Lord, kami Lord, di ba lubi limitado kami Ginoo. Among una-una, pagbati limitado, among kusog limitado, among mga kaalam sa kalibutan limitado, among hinulo sa Biblia limitado. But Lord, you can serve me kanimo, na usa ka walay limit na Dios. Nagiya sa wisdom, nagiya sa kusog, nagiya sa kaligod, sa Father. Ginagawa forward sa among katubangan, among ihalan kanimo, among ihalan kanimo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Isa yung tamang pag-usap. Isa yung tamang pag-usap. Tawanan ninyo ang anointing sa Holy Spirit. In the name of Jesus. Tawanan ninyo ang anointing sa Holy Spirit. In Jesus' name. Ang gahon sa Espiritu Santo. Hallelujah. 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 Imo ang himaya o karungahan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo ay untong. Imo ang himaya, karungahan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo ay untong. Kamhalan ka, nilagluso ka na Diyos. Walay sama kanimo, walay sama kanimo. Kamhalan ka, nilagluso ka na Diyos. Walay sama kanimo, walay sama nakusap yampo ang mga silingan ng ginawa ko mga higala, mga kahilaw, mga kaigsunan ng pagiging ng Diyos. Minsa pulo agad talagikan na
ato sa entrance padulong diri sa baybay Ginoo. Ang diampo ang tanang kaigsunan kasilinganan bisan pa Ginoo dili sila mga members ni nga simbahan akong diampo ikaw mag-istorya kanila diya sa mga damgo o pananaon because I believe diyan kanimo Ginoo nothing is impossible. We declare salvation, we declare peace, love, joy, we declare freedom, we declare Ginoo prosperity ng pulo, barangay pulo Lord. Lord, imo na naging panalanginan ikan sa iskina padulong sa baybay. Imo na naging panalanginan ang among lugar. Daghan na mga establishment Lord. We declare prosperity. We declare more. Ginoo kalang buwan na barangay pulo Ginoo padulong sa buwan Lord, padulong ato sa lungsod. Magipakita Lord sa imong Alcantara Lord ng inyong barangaya. Imong gipanalaginan pinagis mo mga alagad dahil katawan na mutrol mo kailan kanimo o makatawan ni Lord ang mga silingan ni ikaw maghahatag kalipay kalinaw maghatag rugma sa mga kusa o karon mamabot ni eleksyon ginakong giampo nga makadaog Ginoo ang mga katawhan nga imong gipili nga imong mag-leader sa among lungsod ilaban na Ginoo ang Dios sa kaliwat dinhi sa among kaigsunan ako pag-ampay ka mag-bless kanila in the name of Jesus Christ. Salamat kay Ginoo. Ikaw lang mahimaya. Ako ibalik ka ni Madumo pa salamat. In the name of Jesus Christ. I-bless Pastor Jubil, Sister Nomi, iba siya pamilya, mga anak, iyang mga pamilya, ginikanan, ugangan, both sides silang kinabuhi. Ikaw, ako mag-ampoy ka mag-bless. Salamat sa Ginoo, sumabot ka mga adlaw. Sa lapianong grasya, imong ibobo, ning balaya, ining simbahan na kining property Lord, kining simbahan, mahimo kining makumplito Ginoo, mahimo ma-renovate ni Ginoo, manigot ning building Lord, in the name of Jesus. Wala imposible lang kanimo Ginoo. You can use anything Lord. Hallelujah. Believers man o unbelievers, I believe makayo ka paggamit Ginoo. Salamat Lord sa ilang mga iskina, sa ilang mga haligi ng simbahan. Bagong natop, sumabot ka mga adlaw. Bagong church wall, kitang bunggong bago Lord. Hallelujah. Bagong building, sumabot ka mga adlaw. Ining simbahan na, sila mga outreaches Lord. Sa kandabong man, asa napitay na mga outreaches Lord. We declare more people to be saved, more people to be added in your kingdom. In the name of Jesus Christ. Salamat kay Ginoo. Kung gamiton kinikatawan, gamay pa nun, dapat mutaghan sa Ginoo. Sumala si mong grasya kaluwi. Thank you, Father God, sa mga pamahuli sa buwan. Pwede kami Ginoong Diyos, guniti kami. Salamat ka maghahatag ng safety sa mga pagbiyahe. Sa kuyog sa mga angels, sa mga presensya. In Jesus' name we pray. Amen. Patamala pa ka ng Ginoong Diyos God. Ano naman, Pastor Joseph, basi na si announcement. Isa na kasimba sa Ginoo ni Amen. Amen. Praise God. Daghang salamat Pastor Edwin sa panahon sa pag-ari team, worship team sa Samuan and isa na panlanginan isas kamot. Amen. Praise the Lord. Magpakan ng Ginoo ison. So, mga ginano, gusto tayo mong epektibo nga witness, may epektibo ta nga sanya sa may balita ato gyud nga seryosohon itong pag-alaga sa Ginoo. Amen. So daghan pang mga katawhan nga madala nato sa tinan sa Ginoo. This is not for our own but for God. No, para gid sa Ginoo atong kinabuhi. Kana mga katawhan nga yung mga sangyawan katong dito ta sa atong mission. I-pray to sila kanunay katong mga pangalan nga inyong na sharean. Ay ito kalimti sila sa mga pagampo. Sa mga bata, katong tanan nga nato ninyo ayaw